May labdogay naman ta may lagba. Kanang sa di pa maabot ang Valentine's Day ba? Pagkasilan unta tika. Sure kayo may Wala ko nandun mo. Dito ka na akong ipaabot ay. Dugay sa ko nang andoy nga maako ka. My loves, will you meet? Yes, I do! My loves, para na ako ikara dyan ang babae ng pinakagwapa. Ikara dyan ang babae na perfect para sa kuha. Dapat lang mo, sinesakto. Tuniod sila yung ganahan na madumog ng mga babae. Hi. Kumusta naman ka, Diyos? Oy? Di jud okay, bes. Di okay. Ano man? Kakagwapa ni mo niya, dili okay. Naana ni mo tanan. Lagi tanan, pero malas man sa gugma. Kumusta naman mo sa imong afam? Siyempre, okay rin, Jude. Sweet kayo, mi. Pinadalan ko ng mga chocolates niya. Kanang lots of perfumes. Sana all. Ako taranay, kanusa man ko makauyab ingana eh. Ano problema mo ka magkauyab nga na naman ni mo tanan? Yayamanin pa jud kaayo ka. Kuan siguro, friend. Ay, gisumpa guro ko sa akong ex. Nga di na ako makauyab. Nga ba? Ambot lang kayo, may maibog na ako, friend. Uy! Posible po ko, maibog ni mo nga. Kasosyal mo, nindot mo dahil kag bag. Ay, ang sa may sugal yung bag ni mo? Ang may suod sa imong bag? Kibaw kang... Kaya kang lamay na kay kong panamit, pero wako'y kwarta. Uy, sarina Ako di kwarta. Pantira o kondom mo. Magkakondom nga. Wala man gapon kay gamitan, anak. Ayaw mo ka kay uyab. Pero okay ra, friend. Ay, kanang... Sige lang, importante eh, malipayon. Malipayon ko lang kay. Anak na lang. Kaluoy pag mo, friend. Social kay kagdating. Inyawa kay uyab. Gawin, maibog ni mo. Sige, Sige na, friend. Ay, inalang ko naman eh. Sige. Maglako-lako ako ba kay? Ayab ito. Ano tayo uyab? Uy, hapit ng Valentine's. Gusto man ako i-date sa... Ako okay na jud ko sa akong Valentine's Day karon. Sana all. Sige na eh. Mura ni sexy kaayo niya. Uy, naibog. May labdogay naman ta may lagba. Kanang sa di pa maabot ang Valentine's Day ba? Pagkasilan unta tika. Sure kayo may loves. Wala ko nandun mo. Dito ka na akong ipaabot ay. Dugay sa ko nang andoy nga maako ka. My loves, will you meet? Yes, I do! My loves, para na ako ikara dyan ang babae ng pinakagwapa. Ikara dyan ang babae na perfect para sa kuha. Dapat lang mo. Sinesakto. Tuniod sila yung ganahan na madumog ng mga babae. Kaikot bud mo sa mga single. Ay, naunsa gud ta mo. Diri mo sa tungod jud dapat ako pakiton jud ko ninyo. Kabastos gud ninyong duha. Kami may nakauna diri. Pag-araw mo, wala tayo tao. Dapat diretso ko dito ko, dito pa dong. Dan, lagi pero pwede makangamusimang ari dili. Simang ra ka. Di na diri ko mo agi. Sus, ilasa sa nimulok. Unsa may labot na mo sa mga single? Problema na ninyo kung ano nagpabili ng Ano single. siya tagda kay kana kaning wa siya iyahan no. Manigi mo nga. Sultialan ta mo dansa. Karong 2025 magbuwag mo. Kumahimo magbuwag mo sa wala pay Valentine's. Sibak mo ta magbuwag. Ay, halap sa nimulok. Wala, basta kaya hindi ka magbuwag. Tao ka na. Sampayhan na. Magbuwag ka mo eh. Naglain nung nakumpiyan noon. Asa mo, magibang ahi. Uy. Ibang mo medyo kay ko ba? Tapos kumpiyan. Uy. Malas yun yung mag-uyab. Uy, malas yun. Basta makakita tayo na yung mag-uyab. Kalibangon dyan ko. Saan ko malibangan? Ang pito ko sa... very full kay daghaman nagkubra dira ay. Gusto mo ko malibangan eh. No. Diri na lang ko malibangan. Pwede tayo tao. Makakita sila may tain niya, way tao. Ari na lang ko malibag sa bag eh. Minutes later. Bay. Bay, kita ka sa ko nakitaan. Kita bay. Ano? Did you see what I see? Unsay lami ba oy? Dato.
Dato ka na. Kita kas bago. Nagbulib-bulib na. Ya, you see. I see. Basta naghunong nako. Mao gyapon gud. Naghunong nako. Labnihan ding bag. Aw, labni, oy. Tanawa ng bag ana. Dako. Tagan kay nagsudbay. Kagina tanawa porma. Ang porma. Siksi kayo. Dato na. Ingana man magdato maglakaw-lakaw aron ingnon nga way kwarta ba. Dako ako nagkadina yung bagbay. Labni, nato. Basta ay kumpiyansa. Nagbunlot ka na mo, bunlot adyo largo kay makuha ka na niya, mapuspusan ta ng kadina. Sige. Largo. Ilabay ko ni. Sayang nga sad ilabay ko ni nga. Pang social man yung bagot. Mahalin na ba ning baga? Ay ako na yung laban ay gabot sa mo ah. Ayaw ba? Ubay. Ay ayaw. Oh my god. Salamat mo di ko kay Babo Drive. Nagsalog magduha mo. Bay. Oo. Lahan na lang to kapoy sa labang to pati man tong santong baho. Swerte. Jadi ko tayo may bugat man. Uy! Sama. Pain na bay. Oy. Ano tong lihono? Kasiksi we. Ay, suri ka ng baga. Sama. Yan, kalood. Labe. Labe. Kuhan tayo ba yan? Nagtae bay ana bay. Wa man nahilis tong mais nga. Gigaling sa kanang bato. Hilo-hilo pa man to ba? Makyaw pa ganaon. Ay ba yan? Among man dato ba? Uli lang ta bay, lain ko kabuhi. Uli lang tayo. Minit inam ko ni tubig balay. Lain na bay. So na din bay. So na din kay ma. Di masugatan na to ba? Ano ba yan? Manginom tagloy ay. Uy, ay ba ita?